Oh. Woy, namnama. Lakay. Yung ka nadalusan natin tilapia. Basta lang cellphone man ti kukwaa mo na ako ta games. Tamdama garo. Ay naapaw siyak manggaminayin. Siya lata kinanayonayin. WTF. Yan. Ako na WTF. Ano ta WTF? Una, where's the fish? Bakit where's the fish? Tapan ko dalusanay. Where's the fish? Yung ka dalusanay. Where's the fish? Good morning. Bakit? Morning tarupam Ito manahin. Imbag, tanalagip mo pa itinagreeng lakay. Ay na, pumutukan, tisara lang. Kamu na malagip ka greeng, bumangon. Apo bakit? Di ka pa yung na sansanay. Magkanya nga garod nga Ang pahay nga mandata obra mo. Agar-arami dakti artam. Kaimbag lang nga pagsilim ng mga ka. No? Kaisuman lang ti paglungutan. No? Kababain mo't kanya, madi ka paglungutan. Tadi ka maagbirok ti trabahom. No? Sadot. Lakay. Nyangay. Okay. Danda ni ti Valentine's Day. Dati regalong kanya kaon. Humpay karod ba kayo? Dek pa nakagatang. Nga mo ato yun. Samantalang siya pinagregatak ati regalo kanya mo. Da regalo nga ba? Nyangay? Alo, soft day nga binarberok ko. Nyangay? Wala Mabaling ka nga mga titiklo? Klo. Pangtenged lang. Pangtenged. Siguro kwintas ato. Kwintas siguro. Kwintas na kahit kwintas. Haan? Nyangay garod nga mo. Pangtenged. Mga kwintas. Mga kwintas ang niya garaw. Kidin ka? Lagat kan? Load. Kamu agdi gusto nisip ka leeg mo. Ikab. Agdi gusto. Ay na po. Nakaduman nga lalabaanan. Hindi mo lang maungkungkutan. Hindi pa naglaban. Binigat nga mapunpun mo dati nga paglabaan. Pagburungan. Kaya nagpupuspul mo sa akin na ayan. Yaman nato yun. Sige mo gayam. Da kwarta. Datangdan ko ni. Lakay! Nyagi ito yung papel itenti bulsam. Walang ka? Sigurado ka? Walang kun Sige, walang kon. Sigurado ka, mabirbirukan. Datangdan ko. Uray binigat taglabano kastoy. May tayo bakat da.